Day, mayang gabi day. Uy, Dong. Ngayong gabi isad. Ingon sa mga kadiri. Ani alagi ko dire kay gusto na kong ipadayag ang akong gibati. Ikaw, aduna ka pud bay pagbati kanako. Kay kining akong sanggot, kawit ug ang sugong, mao kini timaan sa akong gugmang matinod anon. Dong. Kinisabang akong salaan ugalon. Andam ug taga na musawod sa imong nagdagayday nga tuba sa gugma. Day, basin baya ha, nga ang imong gugma mahisama pod sa tuba, tamis karon apan muaslom pagkaugma. Dong. Basin baya ha na ang imong gipadayag kanako nga pagbati ug pagmahal karon ra na apan inig kaugma ang imong pagmahal mahisama ka upload sa bahal. Day, pili ka na mahimo. Apan day, kung pananglit, kanang tanan nimo pagduda may tabo. Unsa may imong mahimo? Dong, aron matibway ang tanan, hasta nga akong gibati. Adun na ko'y dalang pinuti. Unsa? Aron putlo ng imong buhi. Kumaw na, may pagmuli. Uy, Dong! Dong! Tingin ko! What's out, mga manong? Out kay Luigi! Tigli! Shout out kay Lance Brown. Shout out kay Joel Goncalves. Yay! Like, share, and subscribe. Subscribe, guys! I-push.